Sa sulpot katudlo sa Romano Katoliko ang kining bunyag. Ang naa sa Biblia, bautismo nga bot pasabot, ilublob or ituslob sa ilalom sa tubig, dili kay wisik-wisikan nga gitawag og bunyag. Diha sa Buhat Kapitulo 9, versikulo 17 hangtod sa 19, si San Pablo gibunyagan sulod sa balay. Onya, kung mingong tagbalay manggod sa customary kinaiya sa mga Hudyo ug even sa gitawag og mga Grego, di man pareha karon nga pwede butangan niyo mga swimming pool kani abto dili na pwede. Basta naa ka sulod sa balay kay ilabi na sa kining Damascus, nihit kaayo ang tawag ining tubig. So imposible nga sitwasyon ni San Pablo nga gibunyagan siya ni Ananias daghang tubig. So kung sundon nato ang una-una sa atong higala nga sulpot from the Seventh-day Adventist, mahulog nga si San Pablo na mukmo or gimukmuan ang panahon or gisuod banga. Dili oy. Dili. And Hebrews chapter 10 verse 25, kung wala ko masep 25 to 28, ingon pa ni San Pablo, gihugasan ako sa limpyong tubig. Sa laing version, gibubuan ako sa limpyong tubig. So, buti pasabot, makita nato nga ang baptism sa Christian meaning, kung sa tawag ining Old Testament manggod, before Christianity, ang kana manggong baptism, ang literal meaning gud niya or ang meaning lang yun nga gihatag sa iya, to immerse, to submerge, or to dip under. Mao na. Pero sa Christian teaching o Christian tradition, wala lang kay muungot ang baptizo sa to dip under or to submerge. Kung dili, para sa mga Kristiyano, ang baptizo or baptism, para sa mga Kristiyanos, washing, paghinlo, to wash. So karon mo bitaw nga kung nato ang tan-awon ang kining dedake after sa mga apostoles after sa mga apostol kato na mga disipulo, makita nato nga ang ilahang gisunod based sa tudlo sa mga apostol, pwedeng immersion kung tawag indaghang tubig, pero kaning gamera ang tubig pwede wisik-wisik, pwede pud bobo. Kung nato ang tan-awon kining dedake kanang the teachings of the 12 apostles. So, buti pasabot, sa Christian concept, sa Christian teaching, ang bautismo, dili ang paghugas sa lawas o ang paghugas sa gitawag og buling sa lawas, kung dili ang paghugas sa kalag. Muna para sa mga Katoliko, kanang maong gitawag bautismo, pwede siya ma-aplikar, pwede siya i-immerse. Gani natin mga simbahan nga na mga baptismal tub. So, pwede siya i-immerse. Pwede po sa bubuan, pwede po sa wisik-wisik. Basta ang importante na ay limpyong tubig. O even ang kining mga protestante, ang amahan sa protestante nga si Martin Luther, no yun ana nga definition. And kining Seventh-day Adventist manggod, ang iyang nature, kuan manggod siya, Protestant. So kung Protestant ang iyang nature, so therefore, nagsunod sila sa pagtulunan ni Luther. O sa pangunahuna ni Martin Luther, nga ang bautismo, dili lang kay tusulob. Dili lang kay tawag ining lubong. Kung dili, pwedeng bubo, pwede po gitawag og wisik. Nga naman kay again ang bautismo, dili ang paghugas sa buling sa lawas, kung dili ang paghugas sa sala or ang pagtangtang sa sala nga nakatapot sa atong gitawag og kalag. Og kanang tubig nagtimaan naman kana sa paghinlo sa ato ang gitawag og tanlag. Muna nga ayo iumot lang sa immersion lang. Kay even gani by tradition na even si Kristo, wala man to gi-immerse. Ngano man di man gani halos mugunit si San Juan Sandalias, how much mo ang ulo may gunitan. So mo na ang mga Christian emblem kaniadto si Kristo nagtindog gibubuan ni San Juan og tubig. Buti pasabot niya na nga again ang bautismo wa lang kay muungot sa immersion, kung dili pwedeng bubo, pwedeng wisik-wisik. Ngano man sa hinungdan nga ang bautismo dili man na ang paghinlo sa buling sa lawas, kung dili ang paghatag og pahimug-at nga gihinluan ang kalag sa tao nga naulipon ni anang maong gitawag og sala. Ug sumala pa ni San Pedro, pinaagi ni ana mapasaylo ang inyong mga sala. So man lang ayaw iungot lang sa immersion lang. Ngano man kay again ang bautismo ma-apply siya basta ang pinaka-importante na ay limpyong tubig. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sano de Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.